Karong Domingo ha, mo'y kanapulog usa ka Domingo sulod sa tuig. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulusol kita sa mga sala, aron maandam kita pag sa ulog ni ining santos nga misa. Akong kasalanan sa walay paghimod, isugid ko sa iyong daman, isalig lamang sa kayo mo. Huwag tanganan ang akong kasalanan, hugang kaluwasan na kung ibabaw, iba ka na mo. Kaluyon na kita sa Diyos nga magagagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit. Sa iyang mga tao di sa yuta, Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan magkagagahom sa tanan. Simba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagatay kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, pumanan sa Amahan. Ginoong Diyos, tulero sa Diyos. Ikaw nangawag sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuusan, dawatang ang mga muyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halang tuno, Yesu Kristo. Uwan sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita, O Diyos nga magagagahom, among kalauman ug kusog. Kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo, o pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan.
manglingkod. Kinutlo gikan sa basahon sa Eksodo. Mibiya sa Repidem og miabot sa disyerto sa Sinai og nagkampo sila atubangan sa bukid. Si Moises mitungas sa bukid aron makikita sa Dios. Gitawag siya sa Ginoo didto sa bukid og giingnan. Isulti kini sa mga kaliwat ni Jacob, ang mga Israelita. Nasaksihan ninyo ang gibuhat ko sa mga Ehiptohanon, ug kon giunsa ko kamo pagdala, nganhi kanako. Ingon sa pagdala sa agila, sa iyang piso, diha sa iyang mga pako. Kung magmasinugtanon kamo kanako, og magtuman sa akong sugo, mahimo kamo nga pinili kong katawhan. Ako ang tag-iya sa tibok kalibutan, apan kamo ang pinili kong katawhan. Mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako, ingon nga mga pari. Usa ka katawhan nga gigahin alang ragayod kanako. Mao kini ang isulti mo sa mga Israelita. Ang pulong sa Ginoo. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang mga yuta. Alagari nga malipayon ang Ginoo, dul kamo kaniya sa masadya nga awit. Ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Sayri ninyo ang Ginoo, mao ang Diyos, siyang nagbuhat kanato. Kita iyahagayod ang iyang lungsod, ang panon nga iyang gidumala. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Ang Ginoo maayo gayud, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan, ug ang iyang kamatinod-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon.
Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Roma. Kay sa panahon nga wala pa kita mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga daotan. Sa panahon nga gipili sa Dios, malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Pinaagi siyang kamatayon, kita karon gihimong matarong sa Dios. O busa, labi pagayong luwason kita niya karon, gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadto mga kaaway kita sa Dios. Apan gihimo kita niya nga iyang mga higala, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. O karon nga kita mga higala na sa Dios, labi pang luwason kita niya, pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Apan, dili lang kay kanara. Nagmalipayon kita diha sa Dios, pinaagi sa tong Ginoong Hesukristo nga nagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Sa iyong mga salita, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoong maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa pagkakita ni Jesus sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay masulubon man o makaluluoy man sila. Daw mga karnero nga walay magbalantay. Busa giignan niya ang iyang mga tinun-an. Daghan ang anihon, apan jutay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga moani niini. Gitigom ni Jesus ang iyang napulugduha katinun-an o gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu o sa pag-aayo sa tanang sakit o balatian. Ang mga ngalan sa napulugduha ka mga apostoles mao kini. Ang una si Simon nga ginganlag Pedro, ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, nga mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo ang kobrador sa buhis, si Santiago ang anak ni Alfeo ug si Tadio, si Simon ang patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Hesus. Kining napulog duha gipadala ni Hesus uban ni ining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ni bisan unsang lungsod sa Samaria at tuwa hinuon ninyo ang nangawalang mga karnero sa nasod sa Israel.
Lakaw kamo gisangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod sa makadiyot, daghan ang anihon o jutay ra ang mga ngani. Usa kini ka nindot nga gisulti sa Ginoo aron sa pagpahinumdum kanato sa ato ang misyon ni ining kalibutana. Tinuod ko maghisgotag mga mangangani sa parasan sa Dios. Ang ato dayong hunahuna, mauman dayon ang mga misyonero, ang mga pari, mga madri o ang mga naa sa religious life. Unya, kung atong tanawon, tinuod, kita dinhi sa Pilipinas, ilabi na dinhi sa ato ang Archdiocese, makaingontang daghan pa man yung kaing mga parig, mga madre. Pero ang realidad baya, mao, gamay na lang ang gustong magpari o magmadre. Gani sa naa sa seminaryo, mi us mangyud, mi decrease og mangyud pag-ayo ang population gani sa seminaryo. Gani adto sa akong panahon ning abot mi og 100 plus. Karon ang nahabilin, ang naaron mga seminarista, murag ang plus na lang, nawala na ang 100. Muna nga, kumingon itang pagamisyonero, tinuod nagkagamay. Pero mga igsuon, wala ni nagpasabot nga mingontang wala na'y mahimuon yang mga misyonero. Kay kitang tanan sa usaw sa laing paagi, nahimo masag kitang mga misyonero. Di ba? Kay kitang tanan diha sa bunyag, kitang tanan nakaambit man sa misyon ni Kristo. Ang pangutana lang, unsaon man nato aron ang tawag sa pagamisyonero ato gayong mapuy-an o ato gayong mapatalinghugan. Wala na magkinahanglan nga mga tupatag laing dapit aron magsangyaw sa gugma sa Dios, aron isangyaw ang mensahe sa maayong balita. Bisan asa ta mga igsuon, mamahimo kitang mga misyonero o misyonera, pinaagi sa pagpuyo sa ato ang Kristohanong pagtuo. Bisan asa ta, naabata sa balay, atong ipapuyan, aron ang mga anak, ang inyong mga anak, makasunod. Kung anaata sa trabahoan, bisan patingalig maingontang daghan ang wala magbuhat og maayo, wala magsunod sa kabubuton sa Dios, pero isip mga Kristiyanos, isip mga binunyagan, atong puyan ang ato ang misyon, ang atong barugan, ang atong Kristohanong pagtuo. Aron sa inguni ana, kana bang makadani kita, ug makakita ang mga tao unsa di ay ang kinaiya sa mga sumusunod ni Kristo. Kay kumubasa ta sa balaang kasulatan, unsa may nakaagni sa mga tao nga nanahimong mga tinun-an, mga sumusunod ni Kristo, pinaagi man kay nakita man nga ang mga Kristiyanos nakita sa mga tao ang ilahang
kinabuhi. Ug maoy hinungdan nga nakaani sila og daghan pang mga sumusunod. Ug kini hagit ni kanato mga igsuon, ilabi na sa atong panahon karon, ilabi na nining panahon nga daghan ang mga kalisdanan, daghang mga pagsulay nga usahay mawagtangan na ta og paglaom. Na hinumdum ko nga dihay usa ka estudyante. Nag-eskwela siya sa usa ka eskwelahan nga dili Katoliko. Usa ka eskwelahan nga gidumala og laing pagtuo. Ug unya mga igsuon, during sa First Communion, nga mao nay panahon sa ting First Communion, nanghangyo siya, "Father, pwede ba ko makakumpisal? Nangutana ko sa inyo ding eskwelahan." Miingon sila, dili man sila mutuog pari, padre, lahi man ang among kuan. Miingon ko, sige, okay ra, kadang i-arrange. So doon ay mga katikista nga ning giya niya. Ug unya mga igsuon, human niya, nakakumpisal siya, ug unya nakakalawat, pagsunod tuig, niingon siya, "Padre, na ako'y amigo." Uyan ang ingon ko, unya, unsam lang imong amigo? Miingon siya, gusto sad siya mangumpisal. Ingko paari ang iyang mama o papa. Miingon siya, iyang mama, padre, o ang iyang papa. Di mamutuog pari. Ingko niya kanang imong amigo. Ingon siya, kini padre, iyang gibira. Ug unya akong gi-interview gamay. Ug unya mga igsuon, ning sulti ko siya. Ingko, unsa may imong hinungdan nga ang imong pamilya god mo ning pagtuo unya karon musunod ka nimong amigo. Yanor gyud kay gitubag ang bata. Miingon siya, buutan kay kong amigo, Father. Mo gitubag. Unya ako ra siyang giignan, naa pa man gyud ka sa bata pa man ka, pangayo og kanang kuan sa imong inahan. Nga sultihi ang imong inahan. Unya kung muuyon gani imong inahan, balik ako diri, dala ang imong mama papa para mag-istoryahanay mi. Ug unya, wala na ko na hibalo unsay sunod mahitabo tungod kay nabalhin naman ko. No? Mo na nga nganong ako man siyang gi-share. Nindot kaayo ang katong ang ingon sa bata, buutan kaayo. Wa ko magpasabot ha nga ang kanang mga badlungon wala na sa pulos, kundili nakita na yung mga igsuon nga ang pagpuyo gyud sa kinabuhi nga Kristohanon makaaghat gyud, makadani gyud og daghang mga tao nya. Madani nato dili padulong sa atong kaugalingon. Kay wrong spelling pud ta ana nga kung pananglitan ganahan ta nga daghan tang musunod ka nato para padulong nato nga kitay ma-highlight na noon, kundili magpuyo na sa kinabuhing Kristohanon, puy-an na to ang mahiyas nga gipakita ni Kristo aron ang mga tao muduol sa Ginoo. Gusto pa nga makaila sa Ginoo nga atong gialagaran. Ug hagit kining mga igsuon, dili lang kanamong mga kaparian, dili lang sa mga kamadrihan, kundili hagit kini alang kanatong tanan. Kaysa ako nang giingon, diha sa bunyag, giawhag man kita o nakaambit man gyud kita sa misyon ni Kristo. Amen. Palihog manindog. Ato karong baghuon ang atong pagtuo, atong gamiton ang Nicene Creed. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usa ka kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan.
Mikanaog siya gikan sa langit, salalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Dinasig sa Espiritu Santo, sulod sa atong mga kasing-kasing mag-ampo kita, karon ngadto sa langitnong amahan, nga nagtinguha nga luwason niya ang tanang tao diha ni Kristo, muingon kita. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga ang simbahan mahimong matuod nga katawhan sa Dios nga mahiusa diha sa pagtuo, sa paghigugma ug sa pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga ang tanan mangandam sa dalan paingon sa kahiusahan diha ni Kristo, pinaagi sa pagbag-o sa kaugalingon ug sa balaang pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga dinhi sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan, hustisya ug gugma ang himuong sukaranan sa paghanay sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga ang amahanong pagpangga sa Dios muhupay kanila nga halayo sa ilang Pinoyanan, sa mga idaran ug nagmingaw, sa nagmasulubon ug nagmasakiton, sa mga kabos ug mga walay ikasaran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga ang mga nangamatay makadayon na sa himaya sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Kining tanan among gipangayo kanimo amahan, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Amen. Manglingkod. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron na nga ko ang inyong sakripisyo, dawaton sa Dios nga amahan, magkagagahom sa tanan. O Ginoong Dios, nining pan og bino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa, magbag-o unta sa among kusog, ug maghatag ka na mo og kaayo sa kalag ug lawas. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa, uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw o Ginoo, hang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo amo ang Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pain. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an og miingon. Dawata kini, ninyo nga tanan og kanaa, kay kini mao ang ako ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, hug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao.
aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, o amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag ganha kanimo magkagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, gamito nato ang mga pulong nga gitudlo kanato sa ato ang manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami malaumon, pagbalik ni Hesus Kristo, amo ang manunubos. Hangking harian, ang gahong himaya, hangtod sa kahanturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong panag-inig suunay, panagdait manaa kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa Ginoo.
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia, timaan sa kahiusa. Makapadangat unta dinhi sa imong simbahan, sa matuod nga kahiusa ug kalinaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Murag gamay-gamay rinig. Dara. Ang kining mga sakristan na to, naglibog sila bata, pa ba sila, or tiguwang na. Nga naman, di na lang sila kuno mga ri. Magampo kita lang ito ng mga amahan. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong paghatag kanamo kang Kristo nga amo ang manunubos. Gibidisyonan niya ang mga kabataan nga miduol kaniya. Dawata og bidisyoni kining mga kabataan nga niya karon sa mga tubangan. Panalipdi sila batok sa mga dautan sa katalagman ug sa sakit. Aron sa kanunay magdahig sila kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Maghimaya ka Maria. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo og sa tibok niyong banay ang gamahanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dado nato ang gugmag kalinaw ni Kristo.